Hello, good morning. Once again, mga kaigsunan, mga kaigalaan, asman mong dapita karon, makakita aning ato ang gamay nga pagigsulti. Salamat kayo nga di narapod tayo bagong kusog. Salamat kayo nga nakamata-mata. Salamat kayo nga nakalakaw tao. Salamat sa hangin, sa gininhawa. Nga atong nabatunan, kaya kung pabayron taani sa atong gininhawa, di kung takabayan mga igsuon. Mao nga ang atong ikabayan, mao lamang yun ang pagpangalagad nga na sa Ginoo samtang may kusog ba, samtang may gininhawa. So ang ngalan sa Ginoo atong daygon. Kay klaro magyud kayo kung wala siya, wala tay mahimo. Iyang tanan, siyang tanan tinugdan. So iya lamang ang tanan noong himaya bisan pa man nining adlaw guys, adlaw nga pagpangita. Ginoo dili lamang nining adlaw kun dili sa matag adlaw yun. Mga bitaw nang naay Joshua 1:8 nga di natutugutan may mulag ang pulong sa Ginoo sa atong mga baba noon. Kamalandungan nato ni adlaw gabi, kanang Ginoo nga adlaw gabi. Buti pasabot kanunay ba nga magdepende ta nga na sa iyahang saad basta mo siyang gisulti sa 1:17 nga kung magpabilin ta kaniya o niyang pulong magpabilin gani kanato bisag unsay atong tinguhaon kini ato ang maangkon. So seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ang iyang pagkamatarong dili ang atong pagkamatarong. Ang pagkamatarong nga gikan sa Ginoo. Kung atong ikinabuhi o imo sarili, all these things shall be added into you. Tanan ng mga butang, tanan dili ingon gamay, tanan nalangag kayuhan, nahinanglan ka og guide o giya, hinalang ka kalinaw, kalipay, hinalan ka og panalangin sa pangalapianong bahin. So walay dili mahimo ang Ginoo kung ato siyang tugutan mga pamuhat sa atong kinabuhi. Kalay ko ng Dios iyang tanang duog himaya, may buntag natong tanan. God bless us all.